Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog ang pista sa Birhen sa Fatima sa una niyang pagpakita ngadto sa tulo ka bata, si Jacinto, si kaning Francisco ug si Lucia, si Jacinta, Francisco ug si Lucia nga niadtong tuig 1917. Ang iyang mensahe mao ang conversion of sinners ug ang paghinulsol, pag-ampo alang sa mga kalags purgatorio ginamit ang santos nga rosaryo ug paghunong nas mga gubat sa tibuok kalibutan. Busa iampo nato uban sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima nga unta mahunong naning pandemic nga atong giantos karon o nga unta nga ato sa mga benefactors and donors matagaan sa ilang mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan, imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak nga maamong inahan usab. Itugot nga sa among pagtuman sa mga hangyo sa bulahang Birhen Maria, maningkamot unta kami kanunay sa pagbag-o sa kalibutan, pinaagi sa pagampo o pagpenitensya, aron matukod ang gingharian ni Kristo ug makadangat kami sa kalipayng tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikahibalag niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto nga bag-o pa lang nahiabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Kada adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinaguga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. Pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tananiyang panahon pagwali sa maayong balita. Nagmatuod siya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyab-yab ang abog sa iyang bisti og miingon, "Kun dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo." Busa iyang gibiyaan sila og mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Tito Justo nga nagtuo sa Dios, ang iyang balay duol sa sinaguga. Si Crispo nga pangulo sa sinaguga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang pamilya, lakip ang iyang panimalay og daghang mga taga-Korinto nga nakadungog sa maayong balita, mituo og gibunyagan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Hallelujah, ang Ginoo miingon, dili ko kamo talikdan nga mga ilo. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa mga tinun-an miingon sa ilang mga kauban, unsabay kahulugan niining iyang giingon kanato, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Og siya nag-ingon usab, kay muadto man ako sa amahan. Unsa may kahulugan niining iyang giingon sa dili madugay, nangutana sila. Wala tahisabti ang iyang gisulti. Sa Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila, mingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghila kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa salmo, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Usa sa paagi nga gipadayag sa Ginoo ang iyang makaluluwas nga gahom kinig yung pagpakita sa mahal nga Birhen Maria sa lain-laing lugar. Labi na gyud kining pagpakita niya sa Fatima. Ang gipakita sa mahal nga Birhen kinig yung pagampo o ang pagbasol sa mga sala. Mao ni solusyon nga ang mga kalag maadto sa langit o ang gubat, kagubot sa kalibutan mahunong. Ang nakaapan lang mga igsoon karon kay wa naman kaayoy nagampo. Kita di naman kay takaampo, labi na santos nga rosaryo. Sige pa ba mog ampo diha, santos nga rosaryo, inyong pamilya. Mo nang giingon ni kadtong Bishop Fulton Sheen nga niingon siya, a family that prays together stays together. Nya karon kay ang nakita na to sa pamilya, a family naman that texting together or computerizing, interneting together, awa na, kuyaw na taan eh. Mo nang kakinahanglan ta nga pahinumduman sa mensahe sa Birhen sa Fatima. Conversion of hearts niya ampo alang sa kaluwasan sa mga kalag, labi na sa mga kalag sa purgatorio o sa mga hardened sinners. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo niingon sa mga Hudiyo nga Grigo og pinulungan, dili magyud ka mo motuo nako, mubiya ko ninyo adto nako magsangyaw sa mga dili Hudiyo. Ang Ginoo mga igsoon di gina mamugos. Kung dili gid ta mosugot niya, kung ato gid siyang isalikway, bisan pa mas paningkamot sa mahal nga Birhen nga i-remind ta nga mosunod Dios Ginoo, nya di gid ta mosunod, abot yung panahon mga laglag gid ta. Pero kung mosunod lang sa tas mahal nga Birhen sa pagbalik sa Ginoo, sa pagtuo sa mensahe sa atong mga misyonero, sa atong mga apostol nga mao ang gipangsangyaw karon sa atong simbahan, diretso sa taani og ka luwas. Muna si Kristo din hiingon siya, di na ko ninyo makitaan, maghilak mo pero mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ngano man kun motuo lang gid ta nga si Kristo ni sakas langit, nya si Kristo nagpadala sa Espiritu Santo, nya si Kristo dili mobiya nato pinaagi sa Espiritu Santo, mahimo gid tang madasigon sa atong panaw. Kay mura man tag kanabang nagpanaw tas kalibutan nga nisubay tagdan, nagisubay ni Kristo uban sa lamdag og tudlo sa mahal nga Birhen Maria. Bisag unsa pay kasakit aning kalibutana, bisag unsay problema, malaumon ta nga mosangko gid ta didto sa langit nga gipuy-an ni Kristo. Kining mga tawo nga mangandoy langit nga igsuon, mausad ni sila ang mga nindot kaayog mga binuhatan dinhis kalibutan. Muna di ta mangandoy anang kwarta, di ta mangandoy anang mga dungog dinhis kalibutan, ngandoy tag langit. Nya ang ang sa katawanan bay tawagan ni, the irony, kung magsigi tag pangandoy sa langit, daghan kay tag kwarta. Kung magsigi tag pangandoy langit, magkahiusa ta. Kung magsigi tag pangandoy langit, nya magbuhat tas mga butang nga makapalangit, mga ayo sa tas atong mga sakit. Mao na siya ang sikreto. Mao mo ang uban ngon, sigig ampo may magmakakaunta na. Siging rosaryo. Sa una, gamay pa kong bata, pag adto gyud sa misyon sa Birhen sa Fatima para mag-black rosary kanang tabok-tabok og balay magabi, pagsugod ato mga 1970, gagmay pa mi atong bata, nagatang mi das iskina Banawa kay among dawaton ang Birhen
Nya gadami atong among kuros nga karaan kaayo nga naputol na gito diri hapit ang kuan ang mga tudlo. Nya doon na say bata nga imat kay ignaong samtang galingkod mi atong dapres karsada gamay pa ko hadlok man ni mga bata sa syudad nga imat kay ignaong. Nya dool din siya. Ay, bata, unsa na bata? Nako, kuan mi magampo kuha din siya batong gamay kay nag-ana man tong kamot sa Santo Cristo murabag nag-ana og jutay bab iya din gipaslakan diri kamot kanang bato nga katong gamay nga nahakop na iya di kong ingnan la hapakon karon ana pakon ka nahadlok sa kuwabi na kog muhapak yung tinuod ang Santo Cristo ang saong paghapak nga nipilit man to sa cross nya gibugkusan namo og hilo nga kanang paratahi ba nga puwa nya pag-abot dayon sa Birhen sa Fatima katong imahin kuan dayon mi sugo day mig prosesyon padung ato simbahan nya mao na toy gisigig tuyok-tuyok sa mga balay mga replika ato dito sa Amos Bukids Kahugan sige naming tabok-tabok og balay og tungod ato nakat-on mi pagrosaryo nakat-on mi sa kanaganing pagsimba nakat-on sa paghimo ani mga kapunungan sa kanini ang kapilya hangtod nga nagtubo gyud ko uban sa akong mga igagaw, mga igsuon nga nagsigig alagad sa kapilya. Gikan atong among pagdibusyon sa Birhen sa Fatima hangtod karon. Mao na siya kining mahal nga Birhen Maria mao gani ni ato siyang dibusyonan dadon gyud ta niya padulong sa iyang anak. Nya nahunong ang mga kagubot, nahunong ang mga kamatay, daghang milagro ang nahitabo. Pero kung ato ganing siguroon ang atong kaugalingong pagpangwarta, siging pangita ng kwarta, wa nay ampo-ampo, mag-anam na lang gitag kaut-ot, hangtod magsigin lang tag pangutkot sa tungo, nya ngislo, yaw-yaw, kahiubos, kabalaka, perting hasula, kapoy, puyan ang kalibutan. Mao na kanindot kung magsunod tas mahal nga Birhen. Pagampo sa katawhan. Ang Ginoo nagsugo kanato sa pakigdait uban sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima malaumon kitang muingon Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan nga nagbaton sa mga hiya sa kaalam ni Kristo magpadayon sa pagsabwag niini ngadto sa tibuok katawhan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong mga pangulo makaangko na sa Dios nung kaalam alang sa pagpalambo sa nasod magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga kalag sa purgatoryo mahiusa na diha ni Kristo sa langit magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo mudangat unta kanamo ang among gipangamuyo diha pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Fatima kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, among gihalad kining mga gasa sa pagbayad sa mga sala ug pagdaig aron sa pagsaulog niining pangilin sa bulahang Birhen Maria sa Fatima, imong pasayloon ang among mga sala ug lig-unon ang among maluyahong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa among pagsaulog niining pangilin sa bulahang Birhen Maria og pagdaig kanimo tungod sa imong mga gasa. Sa iyang pagdawat sa imong pulong diha sa iyang putling kasing-kasing nahimo siyang takos pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan ug sa iyang pagpakatao sa magbubuhat sa kalibutan iyang giandam ang pagkahimugso sa simbahan. Sa iyang pagdawat sa tiilan sa krus sa kabilin sa Dios nung gugma iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak nga mataw sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo, sa pagpaabot sa mga apostoles sa gisaad nga Espiritu Santo, iyang gihiusa ang iyang mga pangaliya sa mga tinunan ug busa nahimo siya nga sulundon sa simbahan nga nagampo ug sa dihang gibayaw na siya sa himaya sa langit, iyang gialirungan ang nagpanaw nga simbahan sa iyang inahanong gugma ug mahigugmaon siyang nag-aga kanamo padulong sa langit nung puloy-anan hangtod sa mahimayaong pagbalik sa Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santos. Nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kadinyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Fatima, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
mga gawaing tanong. Unahan ang mga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, bigyan mo kami mga makasasama, sa taon na sa kamatayon. Karunong sa taon na sa Magampo kita. Ginoo, kami nga malipayong midawat niining mga langitnong sakramento nangamuyo kanimo nga madala unta pinaagi niini ngadto sa kinabuhing dayon diin kami maglipay kanunay uban sa bulahang Birhen Maria, inahan sa imong anak ang Birhen sa Fatima ug inahan usab sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Nya mahitabo ra ni siya kung kanunay gitang magsunod sa panag-ingnan o sa gitudlo sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Fatima. Ang Ginoo maanaa kaninyo Maanaw sab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. Mater misericordiae, vita dulcedo, spec nostra salve. Te clamamos, exoles velieris, a ti suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum valiae. Ea ergo advocata nostra, Deus tuus misericordis oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis vos pro exterium ostende, clemens mia, o clemens mia, o dolce